Hi guys, majong adlaw natang tanan. So karong adlaw day guys, maghatod akong liksian. Diha pa dyan siya nagsamok sa dito ko Cebu. Magpadadon sila sibuyas. Kanina lang. Gagmay man be. Kanina lang ito muna. May mga sibuyas pa rin na dia. Sibuyas. Halag kanding, pa man di makuan. Ang over. Giinoo ko ginag akura sunod pa jud. Nakabuling-buling na ka. Kaya bijig kag bunag lakaw. Lakaw ba kani? Agi po diyang labungan. Bijig utok dyan yung mata adid. Mga adyo na itong silupin nga maarang rin. Nabungan ibabaw. Nabungan naman dito. Before ko maghatod ni Lexia, sari gawas rin kanding. Sadyo pa mampud, tagdugay nilang mga Lexi. Di lagi dihang sibuyas, huy. Ito, dagay kasabsaban na to, oh. Nadi sibuyas. Dari. Dari may bulangoy na, uy. Uy. Mana bitik na pagdali. Dali ba? Garay. Ngihi, sikag ihi mi. Masaka na pagkaglobe. Di kakao hinog guys, do ka buok. Kuan. What? May mga ite na day manok daning mag hup. Ya guys, uli na ko gika nagkatadiliksi. Kika pa ko nagkatad di manang. Terus merkado ulit siya. Nagpa po na doon ay. Luod sa aliana gilantan hala. Pag-ilis day ko. Yung sanina na mga suka man. Oo, kasi nakabay na Kau. Hindi nagnalag ang mama. Unsa pa to, kinuo ko. Nagpa-check up po to yung mama nang ang sa nakaintawon ka mo. Kau. Pasig na sanina minumudas ng kuranan kau. Tingilad na. Na mga panilo na alay. Ang tao. Mga panilo na. Iba pong pintuntukaan. Danay kang karay. Ano? Bukan. Gagmay siya pero Ano dyan na sa parang? Ano ba na lang? Ano niya? gagmay pero pughad. Mama, kampani natin nila itong mama. Mada na namin kasi na lang. Taas. Naman ang mga panilo na buwangan. Sanda.
Napadigno, nay. Anak, ilis. Ikaw gilanta ni mo mama gihubak. Siguro wak-wak lang yung kwarto. Ito. Ha? Init na, nay. Ito, guys. Saan ka da? Ay. Dara, nay. Ano man? Ano? Yun na. Minta ka gikaon niya sige magsuka. Bago na itawa ko. Ako sa biskuit. Mixi. Ano, hindi asukal. Hindi kaya asukal ang palito na ang kumasa. Itimplang tatay. Timbahan din. Timbahan na sa timbang kapit ng Japagal. Yung sa mga timplang tubig na mga iman pintong saging kanin. Lukoy. Yung sa timplang tamis. So, guna ko din namin din sa makatuog na nga, kung ali palisitas doktor. Kasi, kung gusto, hindi makatuog, kaya lang baka makatuog. Kaya? Oo. Anak-anak. Utang? Mali sa tuog, nasi nga na nga. Nakatuog. Wala pa ito. Nakatuog. Bisig, wait. Wanay gatas. Wala ka sa gata, kaya kapaluman. Mais. Hindi ako gata, hindi ako ano. Yung lipis. Yawa na manok daan, ugma. Nabakal simbag buntag sa tusod, Sabado. Lagi. Kaya pista na, na yung sayas mo simba. Kanang adlaw man yung simba. Ang sayas. Kaan kaya, Anis? Hindi ako magpapag. Ano naman, dahil? Nagpalabid yung kakakas biskuit, dahil. Nanay palaman. Dahil, no? Aliyan na ba? Yan na, no? Nagpalabid kakakas biskuit, nanay palaman. Macam day mong gibate, day. Yan na. Hani mong gibate. Day.
Na luod mo ticket. Inutbong tayo na di ay na. Dito mo yung isa na dugay na kaahuman. Dito ko na magpito ba ako kasi ito mga ito. Ginit ko itong init mo. Ito, naging ata nga ang sige na. Kay Nagpadugay-dugay pa. Wala na. Di na maab... Isa ka, sige na. Kay ito na ngayon ko sa katan ko. Sa kanyo. Di nakaabot sa pista. Di na maabot sa ko. Nagkano yung tumuto. Ika 31 mas Ate Esther. Why sister? Gipalista ng Ate Ali. Siguro. Sigmula gusto na eh. O pa rin nangamot na eh. Buwan sa John. Ay, gamay. Ako ko nang nga mag-join. Isahan dia. Lamig na gata. Tatang itong padabig city. Wala maha. Kahit patunggan ni padang 1,000. Pidiro taman. Mga ganit singkin pan. Banda. May magway kami-kamay. Ay, tinunggot to gabi inay. Bawa niya ito. Wala mag- Nalagikuan, iring. wala magmotor nga nahabsa. Hindi lagi ko sa motor eh. Patong pagbuto, pero diha. Apa? Da guys, arang kuyawa ka jo. Kita ka nang? Nas punuan. Dat naman nas tumoy mamungang anong naman nas punuan. Hanap sini ang kamera. Na, ang kuyawa. Di ah. To ara magugtumoy ni ja. Agar ilahi mereka da speakers. Dahil dyan punuan. Punuan. Ha. Arang kuyawa ka jo. Karoon pa dyan ko kita. Di ah. Di nabali. Sinyala na. Ano ka ni? Tanaw jeng nanay Nga naman nanay, karon pagkakitag nga nanay. Tipas man, bawa nga na. Tipas na lang. Dagon, di na bali ra ba na ino? Hindi mo gani kay nana. Ona hindi ko kami dan judo kay. Agas mamanok. Dahil sinisito niya, wala kayo. Nabali lagi karon pud katingadaan ka adto. Narbay ko pusoon. Hmm. Ang puso ako mo lugwa. Ang sabi.